Ano ting buntag? Lo. Uing. Oh, lihok gini ay. Ay sensor. Yan eh. Lihok. Si Blue mana? Ha? Ah, oo, ito pa. Ha? Suway daw kol, tubangan na nila kol. Tingog yun sila. Kaya siya, dili. Wato. Hala man. Ako may mong gipaon kuya Jesse. Ako yung mong gipaon. Sa kol? Ako yung mong gipaon ba? Kaya malag. Malag wala kay may sensor. Malihok siguro sila sa una. Siguro mo siyang tingog. No, nabiti no? No kayo. Wala, maliw. Ay, nakabantay ko. Wala, maliw. Wala. Pana? Mga Lion King. Cool ka na daw. Paliw ka daw na cool. Ha? Kana, paliw ka, madlo ko. Di man malihok? Ganina ano to, murag Ganina. Kuan ganina ko eh. Kanang Ano siya? di ka to nang ligo. Nga to nang ligo sila napa mo nga to ba? Oh. Kani kaning murag jalebi nga mascot, pero dinosaur. Ha? Hindot kayo. Dire? Nagakulako. Oh, ang pterodactyl. Oh. Pterodactyl. Utang ka lang lagi ko. Nawayay ko. Oh, naputol. Dana bi kay dili ka bidan. Yana. Epic ka. Do not touch. Kaniya? Hello, gabay basura yun.